Usa ka adlaw sa dili pa ang pagsugod sa campaign period sa local positions, nagpinirmahay og peace covenant ang mga kandidato sa konsolasyon. Samtang COMELEC officer miapilar sa mga kandidato nga panguhaon-daan ang mga campaign tarpaulins nga gibutang gawa sa mga designated poster areas. Ang report ni Nico Sereno. Gikan sa simbahan kung diin sila nagmisa, naghimo og unity walk ang mga kandidato ug stakeholders sa konsolasyon. Nagtapok na sila sa gym para sa ilang programa. Sa piniliay, dunay upat ka mga partido ang misalmot ug mi-field og mga kandidato. May mga independenteng kandidato usab ang mi-participate sa maong kalihukan pagsanong sa panawagan. A peaceful and orderly election is not merely the responsibility of law enforcement, but a solemn obligation served by every candidate, supporter, and citizen. Gipangunayan sa mga kandidato ang pagpirma sa Peace Covenant ug Integrity Pledge sa ilang mga panaad. Misaksi sa ilang commitment ang mga taga-COMELEC, law enforcement agencies, DILG ug DepEd ug ang ilang mga supporters. We also manifest that we will exercise a fair and honest election. Walay violence. No violence. No violence. Peaceful. Amo gid gipanangkamutan nga bisag pagpangdaot amo gyud gilikayan. Kay doon naman sad na sila yung mga kasing-kasing nga masakitan pod. Pareha na adi ta man daot sa atong isigataw no negative campaigning, positive lang ta, and God always prevail no sa ang decision sa katawhan. Wala gyud na nahitabo nga dunay mga kanang mga dili maayo no. It is because people in Consolation are prayerful. Me too. I always trust nga ang Ginoo ra gyud mo pahigayon namo. Nang hangyo ang election officer sa mga kandidato, panguhaon na ang ilang mga campaign materials nga wala sa hustong lugar ug dili insaktong gidakon. Ugma musugod na sab sila sa Oplan, Baklas. Nag-notice ko daan nila anya asking them to remove. Kay og ang committee na on Baklas ang maka-remove, wala tang tangan niya kami maka-remove. Show cause order ko nila nganong wa nila tanga, refusal to remove, and then law department na ang bahala. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.